ganin yung tanan sa dili pa magisugdan ang akong balak. Tagay-gayon nga mamusta kang tanan, nagta nga okay ra mo sa napitas kalibutan. Labi na ining virus karon nga sitwasyon nga nikatap na natin ta nga bantay-bantay ta para sa atong pamilya. Akong balak tayo nga naguluhan o gamingaw. Wala sagot na ta. Dinhi sa lapad nga kadagatan. Ani ako naghandom sa atong kagahapon na nagkauban atong pamilya nga malipayon nga walay oras na nahon-nahon. Apan karon ania sa lawod naglutaw-lutaw, naganto sa paminaw ninyo. Pero walay ako'y pagmahay. Kini man akong gipili nga profesyon, isip-siman para sa ang pamilya makatabang. Sa ginganing panginabuhian apan inday bisan asa kumabot tapit aning kalibutan. Nimong gugma nga maguban, mo'y akong gihimo hingagiban para makibatok sa kamingaw kanimo inday. Sa panahon nga init ug bugnaw, sa kakapoy ug kalaay, sa pagpaabot sa mga adlaw ug buwan nga kini mahuman. Usa inday ang pingi ang akong gugma, kini akong gibuhat palayo para kanimo sa ato ug sa atong pamilya. Usa pinalangga akong asawa, ako pabuta guman sa akong kontrata. Pauli ako diha sa atua para makauban ti ka og balik. Salamat.